As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Nining atong misa gisaulog sa simbahan ang Feast of our Lord Jesus Christ, the Eternal High Priest. Si Kristo isip atong Pangulong Pari. Nya ninisan nga pitsaha sa ato dinhing nasod, ato sa ning gitawag og Independence Day. Ang tinuod nga kagawasan or kalayaan sa Tagalog, makuha ra gid nato diha ni Kristo isip atong Pangulong Pari o Pangulong Hari. Unsa itong ihinga niya. Basta makapahinumdom ka nato nga ang pagkapari ni Kristo mao'y maghatag nato kagawasan. Atong iampo ang atong mga leaders nga mosunod sa pagkapari ni Kristo sa ilang pag-atiman sa atong nasod o ang atong mga kaigsuunan nga mga magtotoo mahimog yung tinuod sad nga pari nga makaluwas sa atong mga kaigsuunan. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Hesukristo, nagbilin ikaw kanamo og handumanan sa imong pagpasakit dinhi niining katingalahang sakramento. Itugot nga ngamuyo kami nga simbahon namo ang santos nga mga misteryo sa imong lawas ug dugo, sa ingon nga madawat namo kanunay ang bunga sa imong pagpanubos. Kay ikaw buhi ug hari uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korento. Bisan karon
Inigbasa nila sa balaod ni Moises, gitaptapan gihapon ang ilang mga salabutan. Apan kini gikuha na sumala sa giingon sa kasulatan, tangtangon ang taptap ni Moises, inigatubang niya sa Ginoo. Ang Ginoo niining pahayaga, mao ang Espiritu, ug hain gani ang Espiritu sa Ginoo, ana ay kagawasan. Busa, kitang tanan, dili tinaptapan ang naw, mularawan sama sa salamin sa himaya sa Ginoo, ug ang maong himaya nga nagikan sa Ginoo, mao nga ang Espiritu, mag-usab kanato ngadto sa iya gayong dagway, sa labi pang dako nga himaya. Busa, wala kami kawad-i sa kasibot, kay ang Dios sa iyang kaluoy, naghatag man kanamo ni ining trabahua. Kay kun wala hisabti ang ebanghelyo nga among giwali, ang wala makasabot ni ini kadturang wala mga luwas. Dili sila motuo ni ini, tungod kay gibutaan man sa daotang Dios ni ining kalibutana, ang ilang mga una-una, aron dili sila makaila sa kahayag sa maayong balita, mahitungod sa himaya ni Kristo, nga mao ang sibo nga dagway sa Dios. Kay ang giwali namo dili ang among kaugalingon, kundili ang Ginoo nga si Jesu-Kristo, ug nga kami inyong mga sulugoon, tungod kang Hesus, ang Dios nga miingon, gikan sa kangitngit mudanag ang kahayag. Mao ang Dios nga nagpadanag sa iyang kahayag, sulod sa atong kasing-kasing, aron paghatag kanato sa kahayag sa kahibalo, mahitungod sa himaya sa Dios, nga nagdanag diha sa naw ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo, salamat sa Dios. Ang himaya sa Ginoo, magpuyo sa atong yuta. Ang himaya sa Ginoo, magpuyo sa atong yuta. Pamation ko ang gisangyaw sa Dios. Sa Ginoo kay nagsangyaw siya sa kalinaw. Haduol kayod ang iyang kaluwasan kanila nga mahadlokon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ang himaya sa Ginoo magpuyo sa atong yuta. Ang kaluoy ug kamatuoran nagatagbo, ang katarong o kalinaw maghagkanay, ang kamatuoran mo gitib gikan sa yuta, ug ang katarong mo dungaw gikan sa langit. Ang himaya sa Ginoo magpuyo sa Ang Ginoo
hatag sa iyang mga kaayuhan. Ug ang atong yuta muhatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan. Ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian. Ang himaya sa Ginoo magpuyo sa atong yuta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw Yan ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, "Busa, mag-ingon ako kaninyo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto ayaw pagpatay. Ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katao dadon ngadto sa maghuhukom ug ang maghingalag kwanggol sa iyang isig katao taralon ngadto sa labawng hukmanan ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katao malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Busa inigdala na nimo sa imong halad sa Dios ngadto sa halaran ug didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isig katao biyai ang imong halad atubangan sa halaran ug adto adayon ang imong isig katao ug pakig-uli una kaniya unya balik sa halaran ug ihalad ang imong halad sa Dios. Kung may mukiha kanimo ug dadon kaniya sa hukmanan, pakighusay kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo moabot didto. Kay kon kamo moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwis ug ang huwis mutugyan kanimo sa pulis og ibalhog ka sa bilangguan og timan-i bilangguon kadidto hangtod kabayran mo na sa hingpit ang imong multa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang pagkapari ni Kristo gitawag siya the high priest or labawng pari tungod kay dili siya sama sa pagkapari sa mga Israelita kato mga Levita kay naaman to sila'y kanabitang mga tao nga ilang ginikanan. Ang pagkapari ni Kristo gi-relate sa pagkapari ni Melchizedek kanang way sinugdanan kay katos Melchizedek
nahimo tong pari panahon ni Abraham nga way nag-ordain niya nga tao. Kami sad karon, kaming among pagkapari tungod kay girilit maningadto ni Kristo, mo sa nang gitawag sad mi og pari sa laray ni Melkisedek. Mo nang way sinugdanan. Ang sinugdanan sa pagkapari mao gyud ang Ginoo. Unya mao na ni ang usas gipasabot nining atong unang pagbasa nga niingon diri ang inigkabasa nila sa balaod ni Moises, gitaptapan gyapon ang ilang mga mata ug ang ilang salabutan, matud pang San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga-Korinto. Nganong gitaptapan man kay ang ilang gibasihan maura man ang tawhanon nga pagpanabot, ang pagkapari nga tawhanon. Kay kani manggong pari, ang iya aning tumong, ang iyang purpose mao ang pagluwas, kaluwasan. Nya ang kaluwasan naa sa gitagna sa mga propeta. Ang manluluwas mao si Hesus. Nya kung magsigi sila basa ang mga Hudiyo sa kanang naas kasulatan, nya dili sila motuo ni Hesus nga maoy katumanan sa kaluwasan nga gisaad, matud pang San Pablo, gitaptapan. Mao na kitang tanan na nagtuo ni Hesus, wala natataptapi. Unsa na may naa nato? Ang atong katinawan. Nakahibaw na ta nga si Hesus mao gyud ang atong manluluwas. Pari nga manluluwas. Ang mahitabo kung ato na sa siyang isipon, matud pa ni San Pablo, mudanag nato ang kahayag, o niya magsubay na ta ni ining maong danag. Nung sa mahitabo nato, mahimo sa tang mga pari ngadto sa uban. Mo nang niingon si Jesus diri sa atong ebanghelyo, kung ang inyong pagtuman sa balaod sama lang sa mga Parisiyo, di gyud mo katsulod sa gingharias langit, dili mo maluwas. So kitang tanan maluwas rata kung musubay sadta sa pamaagi ni Hesus, dili ka nang gitudlo lang sa mga tao. O kung sa may gitudlo ni Hesus, ingon siya diri, niingon man ayaw pagpatay. Kana balaod man gina, thou shall not kill. Pero dili na sila makialam kung nasuko ka. Gani ang mga Parisiyo, sige magkasuko ni Hesus, sige sila kalagot ni Hesus. Di na sila anak particular, para nila dili sala ang kasuko, ang sala ra ang pagpatay. Pero si Hesus nag-ingon, kanang giingon ayaw pagpatay, dili ra maoy likayan. Ang tinuod gid ang makaluwas, ang paglikay sa kasuko. Ngano man kay ang kasuko maunay hinungdan nganong mupatay ang tao. So the cause kinahanglan gyud nga likayan, dili lang ang effect kadtong pagpatay. Gilingay mong tupad, ingna mo saad kang din a masuko. Nguntan ako no, na din ka masuko. Kay ang nakapatay, matud pa ni Hesus, dadon sa impyerno. Ang nasuko sa diay, dadon gyapon sa impyerno. Muna pananglitan ron, ang imong anak nga babae gi-rape o gipatay sa adik nga inyong silingan. Unsa man, masuko ka sa adik o dili? Masuko dili. Og masuko ka, pariha mong duha mangadto mo sa impyerno. Nya unsa man na? Sakto na nga pagkahatag og balaod ni Hesus o sayop? Naa ba kay katungod nga maglagot og magdumot niining nag-rape og nagpatay sa imong anak? Yes, og tawhanon nga basihanan. Pero adto na ta mo base sa Dios non nga basihanan, wa kay katungod. Ngano man kay kadto sang nag-rape og nagpatay sa imong anak,
na biktima sa tusiyawa, luwasonon to siya. Kay kinsa may luwason, ang makasasala. Mao na ang tinuod nga pari, muluwas sa makasasala. Unya kay ang makasasala, tinaptapan man ang mata. Pag-anhin ni Hesus sa kalibutan, wa siya dawatas mga makasasala nga mga pangulong pari, gani gipatay gid siya. Nireklamo ba si Hesus? Nireklamo ba si Maria? Wala. Nga naman, nasayod man sila nga inigkamatay na ni Hesus, inigbitay na niya sa cross, mabuka ang mata sa mga makasasala. O diha gasugod ang kaluwasan. So kung kita musud ta aning Hesus, musunod ta, kinahanglan kita magpakamatay. Kinahanglan kita mag-antos para sa makasasala. Una, iampo nato na kita untang tanan nga nagsigig simba, kamao na giyong mupakamatay, kamao na giyong muhigugma sa mga makasasala. Mao na'y trabahos pare ang pagsigig ampo o pagsigig antos hangtod sa kamatayon. O kung ato na nang buhaton, daghan giyong maluwas. Ang ato karong mga politicians atong iampo ay karon sugod naman tingali ni sila aning ilang trabaho kay na-elected naman ni sila last month. Magsugod gid unta sila antos og alagad nato, dili magsigi lang og paantos sa pipila ka mga tao niya, pahayahay sila silang kaugalingon. Moro ba nay sagad sakit sa mga politicians, di gyud mo antos para sa nasod, magsigi ra gyud sila pahayahay nya. Kinsa tong muguba silang kahayahay, ila dayong dumtan, ila dayong lutuson. Pagkaluoy kitay mo samot og antos nga mga nag-antos ng daan. So nagkinahanglan tag mga pari nga mao si Kristo. Pagampo sa katawhan, mga igsoon, uban sa mapasalamaton nga mga kasing-kasing ug mapaubsanon, mudangop kita sa Dios sa atong mga panginahanglan ug moingon kita, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Alang sa simbahan sa tibuok kalibutan, nga ang iyang tahas sa pagsangyaw sa kaluwasan, magmabungahon ug magmalambuon sa tanang dapit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang ni adtong gisangunan sa mga buhat sa pamunuan, nga ilang alagaran ang katawhan sa kapuno sa paghigugma ug sa pagkamatinud-anon sa kabubuton sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga Kristiyanos nga naghago ug nagbudlay sa pagsangyaw ug pagsaksi sa Ebanghelyo, nga makabaton sila sa kanunay ug kalig-on diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga kabatanunan, nga makabaton sila og kadasig sa pagpangalagad sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang kang halangdong Teofilo Kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan,
ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nangamatay, nga makaambit na sila sa bangkete sa langit uban sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Makagagahom og maluluyon nga Dios dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo ihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom akong kini makapahimot kanimo. Jutay lang kining ihalad ko karon, habang kinasing-kasing. Dawata kining akong gihalad, Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong ipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, habang kinasing-kasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg kapuslanan sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ihatag sa imong simbahan ang mga gasa sa kahiusa o kalinaw nga sa katingalahang paagi maoy gipasabot ubos sa bayhon niining mga gasa nga gihalad pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Siya mao ang matuod ug tunhay nga pari nga nagtukod niining sakripisyo nga walay katapusan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon nga biktima alang sa among kaluwasan o gitudluan kami niya pagbuhat niining halad alang sa iyang handumanan aron sa pagkaon namo sa iyang lawas nga gihatag niya kanamo kami mabaskog ug sa pag-inom namo sa iyang dugo nga giula niya alang kanamo kami mahugasan ug mahinlo. ug busa uban sa panon sa mga anghel sa langit, magsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niining adto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Si Kristo Kristo namatay, namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matang adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, paingon nga nagamasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsunay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona
aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay man ang gingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Magampo kita. Himua o Ginoo nga matugop kami sa kanunayng pagpahimulos sa imong pagkadiyos ug pagkapari,
nga gilarawanan sa among pagkalawat karon sa imong bililhong lawas ug dugo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kaluwasan nga Dios nun. Nya mahitabo ra ni kung mutuo gid ta nga si Kristo mao ang atong pangulong pari o kita sang tanan mahimo sadtang pari o manluluwas sa atong isikatao pinaagi sa atong pag-antos alang nila. So padayon tang antos kitipon sa mga tao nga naglisod karon mo na nga akong hangyoon mo padayon tag palit atong para itukod na tog balay kaning CTU tag 100 ra gyud ni siya per slot. Ato lang yan ning husayon kung mahuman-human na nato tanan. Ang ako sad nga YouTube channel or ato man dinhis parokya kaning Padre Siano Ubod, padayon na sad ninyo ang pagsunod niini pinaagi sa pagsigi og view, like, share og subscribe aron mas daghan pa ang makapamalandong kuyog nato sa atong ebanghelyo o makahatag sa tagamay income sa atong parokya alang sa atong charitable expenses o makalikay tas mga scammers. Ang ato sang official Facebook page sa parokya mao ang San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Salamat kaayo sa inyong pagsunod. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magaman kita karon, mga anak sa Diyos, nabulan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama, ng Anak, o Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbaho